timbaya dahil Brad Ernie sa Oo. kuan ah, mga kuan na to, mga listeners nato diha Paminaw. sa mga namaminaw no karon ning takna sa kahaponon. Mm. Alauna tamang alas 2 patag Huwebes. So pamilya Mamak Mamak naminaw diya sa Bonifacio. Bonifacio Di Balco, Debalco Bonifacio. Debalco. Maayong hapon Dayon yung may tanan. hapon sab sa atong mga kaigsunan sa Mulabi, dumala ni Brad Braille Malugaw o si Brad Jiri Bituon. Bituon sa Luwil Usugan. Balik pa di ni. Dayon sa ato pa diin ko itimbaya atong i-greet og maayong adlaw ato ang station manager. Salamat. Sir Chris Monlianos, kawan usab sa ato ang technician on board, Ma'am DJ Nice. Mauban ka nato karong hapon na. So dalay gud na Dios. So mga kaigsunan, so tong miaging Domingo atong gibiyaan atong tema, atong gitun-an may tungod sa katima nga unsaon ang pag-ila. Unsa ang paagi sa pagpasakop sa matuod nga iglesia. Diin atong makita nga gitukod ni Kristo nga mabasa diha sa Biblia. So Brother Jonathan, Brother Julito, atong makita nga diha sa usa ka iglesia, sa tinuod nga iglesia, kay aduna may daghang mga iglesia gud nga atong makita nga naglungtad ning atong kadlawan karon. Adunay usa ka tinuod nga iglesia nga iya ni Kristo, kanang as we said nga iya ni Kristo, si Kristo may nagtukod. Dayon, aduna po'y mga pamaagi unsaon sa pagpasakop diha nang usa ka matuod nga iglesia. Dili man pwede nga igo lang tang mo join, igo lang tang moapil nga watay buhaton. So bisan pa ganig sa mga kapunungan, mga atong ibutang mga corporation, mga co-op, dili man pwede nga igo lang kang maminaw tapos membro na ka. So na kay mga buhaton aron mahimo kang sakop. So diha pod sa balaang kasulatan naay mga pamaagi sa pagpasakop sa matuod nga iglesia nga atong mabasa nga gitudlo diha sa Biblia. Diin wa tay laing hisgutan, wa tay laing pagabasahon, mao man jud ang balaang kasulatan kay mao man siya ang pulong sa Ginoo. Matod mabitaw diha sa sulat ni Juan sa kapitulo 17 sa bersikulo 17 atong mabasa nga nag-ingon, balanon mo sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. So tumiaging Domingo, Brother Jonathan, Brother Julito, ang unang butang atong gisgutan, unsa ang pamaagi sa pagpasakop sa matuod nga iglesia nga iya ni Kristo. Unang buhaton sa tao di ay mao ang pagpatalinghog sa iyang pulong, kay kun wala kay madunggan, dili pud ka maminaw, aw dili nimo mahimo, wa nimo mahimo ang unang lakang sa pagpasakop sa paagi unsaon nga mahimo ka membro diya sa iglesia. Nganong gikinahanglan man agi review sa mga suking tigpaminaw nga wala nakasulod nato tumiaging Domingo. Nganong gikinahanglan man jud nga maminaw. At miaging Huwebes day rather no. Kay kada Huwebes man atong programa. Diha sa Roma 10:17 unsa may giitudlo diha, agi review lang ni siya sa atong mga kaigsunan nga wala nakasunod tong miaging Domingo. Unsa may gitudlo diha sa sulat ni Apostol Pablo diha sa taga Roma. Nganong importante man kaayo ang maminaw sa pulong sa Ginoo. Basahon Brad. Sige Brad. Roma kapitulo 10 bersikulo 17 nag-ingon. Sa ingon niini ang pagtuo nagagkan sa pagpatalinghog o ang pagpatalinghog sa pulong ni Kristo. So tinaw di ay mga suking tigpaminaw, mga kaigsunan nga naminaw karon nagasunod sa tuwang programa dinhi sa DX HR Hugot Radio, Radio Pilipinas 94.9 nga diin nagahimo kita sa pagwali diha sa kanginan sa atong programa What is Written. Tinaw nga gitudlo kanato diha sa balaang kasulatan diri sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 nga ang pagtuo nagagikan di ay sa pagpatalinghog. So sa pagpaminaw. Sama sa imong gibuhat karon igsuon higala naminaw ka. Diha sa imong pagpaminaw mo nay unang lakang nga himuon sa usa ka tawo nga gustong masakop diha sa tinuod nga iglesia. Kay naamay usa ka iglesia nga tinuod nga gitukod ni Kristo ug ang usa sa paagi niini mao ang pagpaminaw. Nganong gikinahanglan man nga maminaw sa pulong tungod kay diha sa pagpaminaw kinahanglan nga imong tuhuan. Matud pa diha sa ikaduhang butang rason unsa ang pamaagi sa pagpasakop diha sa tinuod nga iglesia kinahanglan nga mutuo ka. Nganong mutuo man Brad Julito? Sa may gitudlo diha sa Hebrewanon 11 bersikulo 6. Dinhi sa Hebrewanon 11 bersikulo 6. Sa may sige Brad Jonathan. Gawa sa pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya.
Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud motoo nga mao siya Oo. o nga siya mao ang magbabalos sa mga nagapangita kaniya. O, tinaw kayo mga igsoon. So king tigpaminaw nga nagasunod sa atong programa nga matod pa dinhi og gawas sa pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. So dili di ay mahimuot ang Dios bisan pag magampo ka, bisan pag sa imong unahon na nagtuo ka nga maayo naman kong tao, wala man ko'y kaaway, matinabangon pud ko. So dili na igo, dili day kulang di ay nga mo ampo ka sa Ginoo tapos wala kay pagtuo. So ingon diya sa verse 6, o gawa sa pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud nga motuo nga mao siya o nga siya mao ang magbabalo sa nagapangita kaniya. So nagtuo ko Brother Jonathan, Brother Julito nga tanang tawo ni atong kadlawan karon wala man jud tay laing pangandoy, mao ra man jud ang kaluwasan. Yes. Mao nga makapuyo ta kauban sa Ginoo dito sa langit sa kinabuhi nga wala na joy pagkatapos kana bang eternal ba eternally wala na joy katapusan. Pero ang problema lang tanan tawo nangandoy nga moagto og langit, ang pangutana diha kun ato bang gibuhat ang mga buluhaton para langit. So ikaduha daing buhaton sa ato ang tema karong hapuna, unsa ang paagi sa pagpasakop sa matuod nga iglesia nga iya ni Kristo nga mabasa diha sa Biblia. Una, buhaton, maminaw sa pulong o pagpapatinghog sa pulong. Kay diha sa pagpatalinghog, sa pagpaminaw, moabot atong pagtuo. O diha sa mabutang imong nadunggan, imong napatalinghogan sa maayong balita sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo, imo kining tuhuan. Dan ikatulo, maghinulsol. Pwede ba di ay Brother Jonathan nga igol akong motuo, igol akong maminaw, dan di lang ako maghinulsol? Pwede ba na siya? Makahatod na ba ka nato na sa langit? Maluwas ba ta ana nga di lang ta maghinulsol o dili ta mobiya sa sala? Membro lang ko, magpamembro lang gud ko, total matag mo pag kining kuan kanang akong amot. Tapos o cooperate po ko sa mga buluhaton diha sa panimbahon, diha sa mga pagwali. Dayon di lang ko maghinulsol. Pwede ba na siya Brother Jonathan? Unsa may itong mabasa diha sa Biblia? Unsa may gibuhat sa mga unang membro diha sa iglesia nga atong mabasa sa ilang gibuhat sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 38. Kanayon dire. Okay, sige. Buhat 2:38. Og si Pedro miingon kanila, maghinulsol kamo og magpabautismo. Oo. Ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa kapasayloan sa pagpapasaylo sa mga sala og managdawat kamo sa hatag sa Espiritu Santo. So, tinaw kayo nga atong napatalinghugan mga suking tigpaminaw nga naminaw karon nagasunod sa atong programa dinhi sa kahanginan DXHR. Diri sa verse 8 matud pa ni Apostol Pedro, maghinulsol kamo og magbabautismo. So required kayo mga suking tigpaminaw, mga kahigalaan nga dili day pwede nimo nga tangtangon ang paghinulsol nga maayo naman kong tao, di ra ko maghinulsol. Kay matud pa ni Apostol Pedro, apil siya ang paghinulsol sa plano sa Dios alang sa kaluwasan. Aron ka madugang, aron ka masakop kung ikaw adunay tinguha nga madugang diha sa usa ka tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo, maghinulsol ka og magpabautismo. Ang gingon diri tagsa-tagsa. Dili day pwede ning by group day no Brother Jonathan no, Brother Julito nga ako ray mga lagad, ako lang iapil akong pamilya. Dili di ay tagsa-tagsa kaninyo. Yes. Sa lakton nga ang kaluwasan di ay kita mo'y mo trabaho, kita mo'y mohimo atong paningkamutan ato bang trabahoan ba nga ang kaluwasan alang sa tuang kalag. Muna giingon diya sa balaang kasulatan. Matag usa man ang giingon dinhi God, individual day ang pagpaningkamot aron ta maluwas, aron ta makadangat ni anang kaluwasan sa ngalan ni Hesukristo. Nagpasabot ni nga by Christ authority o pagbulutan sa atong Ginoong Hesukristo. Pasabot ni Brad nga kining katunang nga kamauna nga mo ginulsol. Maghinulsol dili na ni batang puya kay ang May apil ang bata puya kay wala pa may kuan ng bata. Dili man nakabalo maghinulsol. Wala pa sala. Oo. Sa po hinulsulan niya wala may sala. Kay Ang sa kibalo ko sa pinabuhat. ang tanaw ni diya sa unang Juan 3:4 nga ang sala mo man paglapas sa sugo. So tinaw kayo nga ang batang puya wala man na siya sala nga nalapas. So sayop yun ang ilang giingon nga naay sala nga panulundon. Unsa man na siya kabilin kabtangan nga pwede ipanunod.
Kay ang giingon diya sa Biblia, ang gitudlo sa Biblia sa klaro nga ang sala mao ang padlapas sa sugo. Sin is the transgression of the law. So wala na transgress, walay na transgress nga sugo ang Salaod. mga bata o mga salaod. So dinhi ato nakita sumala usab sa gibasa sa balang kasulatan nga si Apostol Pedro nga mao'y unang nagwali, nag-abli diha sa pagwali sa maayong balita nga ang paghinulsol o pagpabautismo alang sa kapasayloan sa ato mga sala. Diha po sa Lucas 13 versikulo 3 unsa may atong mabasa po diha, Brother Julito, Brother Jonathan. Atong tan-awon unsay giingon diha sa libro sa Lucas Lucas 13 versikulo 3. versikulo 3. Oo. Nagaingon ako kaninyo, dili apan gawas kung kamo maghinulsol. Oo. Mga matay kamong tanan sa mausab nga pagkaagi. So tin-aw kayo mga suking tigpaminaw, klaro dayag nga atong nadunggan, So, napatalinghugan ang importante gyud Brad, Mm. ang paghinulsol. Kay kung dili ta maghinulsolon sa atong mga sala, Oo. kining hukman ta sa atong mga sala Mm. sa pag-abot na sa hukuan yung judgment day. Judgment Day sa adlaw sa paghukom. So samtang nga naapata karon, buhi pa ta. Oh, napay kahigayunan. Napatay kahigayunan nga Makahimo pa ta. maghinulsol ta Mm. sa atong mga kalapasan. Oo. Ah, dili lang kay hinulsol brother, Mm. no, nga Mga lagay gyud nga atong tiunay. gisbitan ganina nga maminaw usa dayon. Mm. Tuuhan na to. Tuuhan na to ang pulong sa Sa- Panginoon Kristo. Mm. Then diyan na ta makasabot, Maghinulsol. maghinulsol ta sa Mm. atong mga Dayon sala. magsugid. Kay wala man gyud tawo nga dili makasala. Tinuod, tinuod. Oo. So, wala ta open lang ta na nga kuan ba mo dawat sa atong kalapasan. Nga dili ta mo kumpiyansa, dili nato inon ba nga kuan man ko may pa makog lawas karon. O dayon ang ato lang ang atong una-una naka-focus lang diya sa mga panghabuhian atong hinumduman mga suking tipiminaw, mga higala nga naminaw karon nga atong kinabuhi hinulaman na ni siya. Uyaw kayo Oo. brother, no, ang giingon diha nga kining mga matay kamong tanan Oo. sa mausab nga pagkaagi. So ang tanang tao din na kamatayon. So kay kanira bang kamatayon piho ra ba ni siya moabot ra ba ni sa panahon nga dili na to tagna gani karong adlaw lubog ron ta sa kuwang uyuan. Mhm. O pero tungod kay ato magiuna ang Ginoo Yes. kay diha bitaw sa Biblia matud pa si Ginoo namang nanangit siya nga usa siya mga tinun-an nga Ginoo. Atong batan-on O nga pasagdion ako nga ako sa ilubong akong amahan. Oo. O magdubong sa ko sa akong minatay. So Oo. magingon sa Ginoo, pasagdi ang Pasagdi ang patay mga nga maglubong silang minatay. Tanawa. mga So patay na gali na wala naman tayo mahimo ana. So ako lang mga patay na kapit ka sa pasagdi kinabuhi. ang mga patay maglubong sila Mm. minatay. So mga patay na sila. Patay diha sa Oh, pagtuo. walay Wala sila pagtuo. pagtuo. So Wala pa man maghinulsol. mas bugat mo mga suking tigpaminaw, mas gimahal mo namo tungod kay kamo man among gitagahan og priority karong taknaa nga kami bisan pa sa ulan-ulan na to nga panahon pero nanimbasog mi naningkamot mi nga makaani dinhi sa istasyonan aron makapaambit kaninyo diha sa lunsay nga pulong sa Ginoo nga atong mabasa diha sa Biblia. So dinhi atong makita nga importante jud ay nga maghinulsol o kining paghinulsol mahimo lamang ni sa mga taong nanay pamuot Dunay o nanay pamuot dili pwede may pagsabot. nanay pagsabot dili pwede itong bata nga puya unsa may pagsabot ng bata atong idugang ning sulat sa buhat 17 bersikulo 30 agig dugang nga pagpatin-aw sa tuang suking tagpaminaw nganong gikinahanglan man o bililhon kayo nga maghinulsol ta dayon ang paghinulsol po kanang gitawag godly repentance dili pwede nga maghinulso ka karon din pagka ugma imo na pong balikon ang imuhang gibuhat dili na mao sama ra nga nakaminos ka sa Ginoo ana o atong basahon 17 bersikulo 30 okay Buhat kapitulo 17 bersikulo 30. oo sa gingon diha Ngayon, busa gisayloan sa Dios ang panahon sa pagkaburong. oo Apan karon siya nagasugo sa mga tao sa tanang dapit, no, mm. nga maghinulsol sila. So ang gingon din kanang atong masabot nga gisayloan sa laktod nga gitagaan ta og panahon o chance sa Ginoo nga sa panahon nga bara mura bitaw gining nagpatuyang ta sa kahilayan Yes. nagpatuyang ta sa mga kalipayan wala tay panahon diya sa Ginoo wa na tay panahon sa pagpangalagad kay nabisi na ta sa itong mga panghabuhian sa itong mga trabaho sa tagsa nato ka mga career unsa pa na diha so gitagaan tag panahon sa Ginoo pero karon matud pa niya o gitagaan ta og kining chance sa panahon sa pagkaburong kining kung
para sa pagaburong murabag nagpakahilom ang Ginoo. Murag nagpakawa lang siya. Silent siya. Murabag tao ba nga mag-agi-agi lang dili manumbaling sa imuha. Pero mao ni burong. mure burong. So ang Ginoo nagpakahilom siya pero karon panahon na jud mga suking tigpaminaw nga Wala na ikapamalingpad karon. mangandam ta nga atong tan-awon maniguro ta alang sa kaluwasan sa tong kalag samtang napatay kinabuhi. Ingon niya diri apan karon siya nagasugo sa mga tao sa tanang dapit. So Karon na brother. karon mo ni sa atong kapanahonan karon. Yes. Sumala sa itong mabasa diya sa Matthew 28 ang gisugon niya ang mga tinun-an sa pagpanlakaw og panudluan ang tanang kanasuran. Unya kay apil maning ramon magsaysay sa nasod mao nang hinungdan nga naapot ta karon o manong ingon dire tungod kay atong obligasyon nga isangyaw, isinggit sa kanginan ang maayong balita. Kutob sa maabot nini ato ang Kutob sa makadungog sa ato ang Sibya Sibya. gamit ang kahimanan nato sa DX HR Hugot Radio. So nagasugo sa mga tao sa tanang dapit. So busa igsuon higala diin ka man karon nahimutang pamalandonge o hinuktuke pangandami ang umaabot katungod kay ang umaabot ang atong kinabuhi wala na rabay replay dili ka makaingon ba nga idigmata nimo na nakadiya sa kasakitan na nakadiya sa pag-antos mingon ka nga Ginoo mo balik sa ko kay magbag-o ko maghinulsot sa ko pagbalik dili na pwede ang kinabuhi wala na i-replay Wala na. o dili na siya ug sa cheese pa na touch move Magmahay ra ka. nga maghinulsol sila so dinhi atong nakita dayag klaro nga ang paghinulsol di ay apil siya sa buluhaton unsaon ang pagpasakop sa matuod nga iglesia. So muna siyang ikatulo. So ang ikaapat magsugid sa pagtuo. Unsa man ang pagsugid brother Ajulito? Brother Jonathan kanang unsa may bali sa imong isugid si Kristo. Yeah, Bali ipahibalo, mabasa Sulti. diri sa Roma 10. 10 Yes, nga nagkanayon kay uban sa kasing-kasing ang tao mituo ngadto sa pagkamatarong ug uban sa baba may pagsugid nga ginabuhat ngadto sa kaluwasan. So naadi ay pagsugid kana bang dili nimo ikaulaw ang pulong sa Ginoo si Kristo. Mabi na nga ato ang sakinan nato yung gibutangan og imantala nga dili nimo ikaulaw unsa man imong tinuhuan brother. Kami dili ko maulaw mismo ako dili ko maulaw bisan asa mi moadto public preaching man na diha dili mi maulaw sa pagsinggit nga we are proud malipayon mi mapasigarbuhon mi nga membro mi sa Church of Christ kun Iglesia ni Kristo nga nagatuo sa pagka-Dios ni Jesucristo. Muna ang gingon diha nga dili na to igakaulaw atong sugid ang atong pagtuo ato bang gipakita ang atong pagtuo. Sumala pa sa gingon diha sa balang kasulatan sa Roma bersikulo 10 nga kung ingon diha uban sa kasing-kasing mituo ka mo nagingon diha nga diha sa verse 9 pod kay kung isugid mo sa imong baba si Jesus ingon nga Ginoo ug motuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanaw kaniya gikan sa mga minatay mamaluwas ikaw. So ang kaluwasan diay igsuon atong mahimo. Dili na to pwede iasa sa atong mga mahal sa kinabuhi nga kung mamatay na ta ato lang itugon nga sige ampuy lang ko ninyo aron ana. So ang kaluwasan ato ni siyang himuon. Sumala pa sa gitudlo diya sa Biblia. Atong idugang Matthew 10 bersikulo 32 sa may gitudlo diha sa balang kasulatan brother Jonathan. Matthew 10 bersikulo 32. Unsa may atong mabasa diha? Matod pa diri brother ni. Busa bisan kinsa kadtong magasugid kanako sa tubangan sa mga tawo. Ako magasugid usab kaniya sa tubangan sa akong amahan nga tuwa sa langit. Muna giingon nga kun sa imong ipugas mao sa imong anihon. Kanang ato bitang mabasa diya sa Matthew City, Matthew City 12 nga golden rule. Nga kun unsa imong gibuhat sa uban buhaton sab sa imuha. So giingon po diri gibalik sa atong Ginoo sa Matthew 10 bersikulo 32 busa bisan kinsa gadtong magasugid kanako sa atubangan sa mga tawo ako kinsa man ako ang atong Ginoong Hesukristo sabni nagingon niya nga ako magasugid usab kaniya sa atubangan sa akong amahan nga atoa sa langit. So samtang karon no kung magsugid ka awa na isugid na sab ka sa atong Ginoo dito sa langit. Okay. Kauban naman siya sa amahan karon.
So dili na mo ikaulaw. Sama sa tong gibuhat karon atong gisugid, atong gisangiyaw, atong gisinggit si Kristo nga siya nagtukod og usa ka iglesia nga inigbalik sa atong Ginoo ang iyang balikan, mao gyud ang iyang iglesia. Yeah. Dili niya balikan tong mga iglesia nga dili siya ang nagtukod. Pero ang gitudlo kanato sa balang kasulatan nga kung imo siyang isugid, dili nimo siya igakaulaw, imong singgit ang imong pagtuo, imong ipakita diha sa pagpangalaga, dili kay igo lang ka mo tuo, imong ipakita diha sa buhat. Sama sa tong gibuhat karon atong gisinggit diri sa kanginan, wa na to igakaulaw ang maayong balita kay matud pa diha sa Roma 10:16 mao kini ang gahom sa Dios. Roma 1:16. O 1:16. This is the power of God unto salvation. So ang gahom sa Dios sa atong kapanahon karon mao ni ang maayong balita. Ngano man kay bisag unsa ka mahal o bisan unsa ka pula sa imong dugo, bisan unsa ka dako sa imong sala, kung ikaw maminaw, motuo sa maayong balita ug magsugid sa imong mga sala, ang Ginoo andam nga magpasaylo kanimo. Pasayloon kanya higala kung ikaw magaduol diha sa atong Ginoo, maghinulsol sa imong mga sala ug magtuman sa iyang kabubuton ug magpabautismo. Ang giingon sa Biblia, ang motuo ug magpabautismo maluwas. So, diha pod sa 8:37 unsa may atong mabasa po diha Brother Julito? Buhat 8:37. Naaway mga bahin ba nga ato pong kakuhaan og pagtulunan. Sige Brother Jonathan. Ingon si Filipe. Oo. Mahimo kung mituo ka sa bug-os mong kasing-kasing, kung siya mituba gumingon. Mituo ako nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. Kini magong panahon na Brother Julito, Brother Jonathan, naay usa ka tawo nga Etiopianon. O ang iyang ang iyang posisyon, ang iyang trabaho ani dili basta-basta. Nganuman, tiaw mo ba nga pinayalan siya sa rayna? Sa tanang nga mga kabtangan sa rayna kanang murag sa iyang mga bahandi, mo ni iyang pinayalan o pinayalan niya sa iyang mga kabtangan, sa iyang mga bahandi. Samtang nagabiyahe siya matud pa diha, kung basahon nimo ang verse 27, ingon pa dinhi, og mitindog siya og miadto aniya karon usa ka Etiopianon, Eunuko nga gamhanan ilalom sa Kandasi. Ang reyna sa mga Etiopianon kansa mga bandi, siya ang tinugyanan sa tanan nga miadto sa Jerusalem sa pagsimba. So ang iyang trabaho ani dili jud basta-basta. Kay ug sa kan ba na siya mura sa gining right hand og sa ato pa na siya moy gobernador sa Bangko Sentral. Siya moy manager dito. Murag ana atong masabot. Miadto siya, nag-travel siya padulong sa Jerusalem aron sa pagsimba. Samtang diya siyang biyahe kay nagsakal siya kanang kalisa, murag kormata. Sa nagapauli na siya nga nagalingkod sa iyang kalisa, nagabasa sa basahon ni Isaias nga manalagna. So nagbasa siya. Dako kini siya og kining impact ba sa usa ka tawo nga magbasa diha sa pulong sa Ginoo. Sama sa gibuhat sa usa ka eunuko, nagbasa siya. Dayon diha sa verse 20 nagingon, ug ang espiritu mingon kang Filipe, dumuol ka o kumuyog ka ni ana nga kalisa. So kini si Filipe usa man ni siya ka magwawali, giingnan siya sa Espiritu Santo nga lakaw, kuyog ana ni sa eunuko. Sakay siyang kalisa og tuod man diha sa verse 30, og si Filipe midalagan ngadto kaniya og hingdunggan kini nga nagabasa kang Isaias nga manalagna. Og miingon, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Naadi ay mga tawo nga magbasa nga dili pud makasabot. Labi na dili ka mangayo sa Ginoo, dili ka mangamuyo, dili ka magampong nga unta tagaan kag kaalam nga masabtan nimo ang maayong balita, ang kasulatan. So kini eunuko samtang nagbasa siya, naasay kalibog. Matud pa din nakadungog maning si Filipe, meaning kusog-kusog jud iyang pagbasa. Nagbasa siya nga sa makusog. So ingon po tong eunuko nga unsaon ko sa paghimo kun walay usa nga magtudlo kanako. O gihangyo niya si Filipe aron mosakay og molingkod sa luyon niya. Iyang giingnan si Filipe nga, "Saan ko sa pagsabot kung walay magpasabot?" Sama nga ang pagtuo dili mo abot kung walay magwawali, walay magwali, walay mosinggit diya sa kahanginan. So dinhi gisgutan niya kung kinsa ang gipasabot atong karnero nga patyonon dito sa panagna sa libro ni Isaias. Dito gisuginlan siya ni Filipe. Pero
Matud pa dinhi sa kung imong diretso diya sa verse 35, o gibukan ni Felipe yang baba og sa gisugdan niya sa sukad niini nga sulat iyang gimantala kaniya ang maayong balita ni Hesus. So kining kasulatan, kining daang tugon kay ang gibasa niya is Old Testament man. Daang tugon sa panahon sa mga propeta, sa mga manalagna sa libro ni Isaias. Pero atong masabot diya sa verse 25 nga ang gimantala ni Felipe mao ang maayong balita ni Hesus. Nganong ang iyang giwali mao man yun ang maayong balita ni Hesus. Pwede ba ang tawo nga maluwas bisag dili makadungog sa maayong balita sa atong Ginoo? Di ba? So dinhi ang iyang giwali mao ra gyud ang maayong balita, kay ang maayong balita alang sa kaluwasan. So verse 37 mo na ito makita, og sa mingon si Felipe, mahimo kung bituo ka sa bug-os mong kasing-kasing. Og siya mitubag, sa verse 36 ba di ay, og sa nagapadayon sila silang panaw, ming-abot sila sa usa ka tubig, og mingon ang eunuko, aniya karon adunay tubig, unsay kaulangan nga dili ako mabautismuhan. Sa may atong masabtan ani Brother Judito. Oh, Brother Jonathan. Aduna day pagbautismo. Oh, Apil apil day ang bautismo ang sa bautismo. kaluwasan. Ang katapusan nga portion sa pagtuo. Oo. Nagtod Sa day brother. diin ikaw mamaluwas. Mm. Pinagi sa pagbautismo. Sa nagtod Mm. day brother, no? Bisan pa nga nagwali si Felipe may tungod sa daan nga tugon. Oo. So ang sa katapusan yun, dito gyud sila ning Sangko sa bautismo. Sa Oo. bautismo nga may tungod sa maayong balita ni Kristo. Kay ang bautismo naa naman niya kang Kristo. Mm. So una ngo kamo nga mga naminaw karon, Bau- no? Bautismo ngadto kang Kristo. Ka Kristo. Ngadto kang Kristo. Kay na may bautismo nga dili iyan ni Kristo. Oo, daghan. Oo. Ay Naghan bautismo Oo. nga nagatukod Yes, og iglesia. So kuan pa brad, no, kining mas bulahan pa din ni karon nga naminaw nga nagsunod na to ron mga listener nga kining dunay nagtudlo nila nga gani kini si ayunuko. Yan ang uniko. Nagkinahanglan gyud siya. Kuno dili day ingon nga mobasa ra tag Biblia. Oo. Igo na. Mabasa na to, Igo na. makasabot na ta. Mm. So Napay kinahanglan mutudlo. gyud tag mutudlo. Ay mo tudlo. Mao na nga atong Mamantala. kanon sila kining Atong encourage. encourage ning mga Atong listener, dasigon. no, Atong mga sunda. listeners. So, panginawa. oo. Ah, Sunda kanunay ninyo atong programa sa matag Huwebes alaw na taman sa alas 2. Kung na may mga pangutana, malipay mi nga modawat sa inyohang mga pangutana, pwede mong mo-text sa amo ang cellphone number 090-50-749-786. 090-50-749-786. So malipay mi nga modawat sa inyohang mga pangutana. So makakalibog. sa inyong mga kalibog. So atong balikan nga ang giwali ni Felipe maayong balita ni Hesus. Pero kung imo yung sabton pag-ayo, wala man sa magisgot diri o kining bautismo, pero nasabtan sa eunuko nga matud pa niya pagkakita niya nga naay tubig o namay tubig unsa may nakababag. Kung mingon Oo. ka brad nga dili tubig ang bautismo ato ngano nga na may kuwan Oh, tubig kay ilugom. moingon uban gud nga. Sila. Oh, Ah. kay kung igo lang bubuan imong agtang, so I'm sure nga kining eunuko nanay balong tubig. Iyan lang tong gibubuan yung agtang ani, pero ingon man nila nga na may tubig unsa may nakababag nga dili ko mabautismuhan. So ingon si Felipe, pwede. Milusad Oo. sila kay mikawas man. Oo. Milusad. Mahimo kung mituo ka sa bug-os mong kasing-kasing. Ingon ana brad Oo. ang kuwan tinuod nga magsugid. Oo. Ingon ana. Ang kuan pod ang kining bautismo dili ni siya usa lang ka simple nga buluhaton sa usa ka tawo nga gusto nga masakop madugang diha sa iglesia sa atong Ginoo. Kinahanglan nga naadyo kay hugot nga pagtuo diha sa Ginoo nga ang imong kasing-kasing wa ka magduha-duha. Kay mo man ang ingon ni Felipe usa sa kondisyon nga before ka modawat sa bautismo ingon nga mahimo kun mituo ka sa bug-os mong kasing-kasing. Dili kay Yes. igo lang ka nagtuo pero murag kuan lang kanang tamay ra sa tumoy si mong dila misulod sa pikas dalunggan migawa sa pikas dalunggan. Oo. Sa laktod brother gipasabot yun naayo niya ang eunuko Oo. nga kining dili basta-basta ang kining pagbabautismo. No. So kay tinuoray man Nakasabot gyud man ni. siya. Oo. Tinuoray man gyud ang eunuko din Sabot pod. nagsusi gyud siya then naminaw siya ni Felipe mo to nga miingon si Felipe nga mahimo no nga
kining sa mituo ka sa bugos mo kasing-kasing. Oo. Kay nakita man sila og tubig. Then Sa- ato pong oh, nasabtan Brother Jonathan, Brother Julito nga kining Ginoo wala niya iksapayan ba nga kuan naman ko dili na mo kinahanglan og kining mutuman sa mayong balita kay total dato man ko. Namang ko'y kining taas nga posisyon so ano kag tinugyanan ka sa bahandi sa usa ka reyna. yes. O kung imo matanawon pwede man siya dili na sa mapas mo. Oo. Tibuok tuig uban siyang pamilya. Pero wala niya kuan ba murag wala niya igsapayan ba ang iyang ihunahuna nga ang kaluwasan sa iyang kalag. Sa Oo. ato pa bra dili day mapalit na to ang kaluwasan. Dili mapalit, dili mo bayran. Dili siya- Oo. Kwartahan kay ni, no? Pwede naman to niya inon kay yang ino si Felipe nga ako rin yung bayran dili na ko magpabautismo kay murag tugnaw man. Barya na Oh. ka Felipe. Oo. Barya na ka ay O ka. lang ba? Wisik-wisikan nila kung agtang bason lang agtang ba. Pero atong basahon diri sa verse 38. O gipahonong niya ang kalisa og nanganaog silang duha sa tubig. Og si Felipe ug ang Ginoo og kini gibautismohan nila. Mao Oo. na, no? So- Salapot gud sa bautismo. So dili ka pwede nga masakop diha sa iglesia nga mabasa sa Biblia kanang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo kun dili ka mabautismohan. Oh. Og ato pong mabasa diri nga ang bautismo di ay nagkinalan og daghang Daghang. tubig. Kay gingon diha nanganaog silang duha sa tubig. Di maka pwede manaog og usa lang ka baso nga tubig.